Nanandam si Maria ug midali pagkadto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Niadto siya sa balay ni Zacarias ug nangamusta sa Isabel. Sa pagkabatid ni Isabel, sa pagkamusta ni Maria, iniyo ang bata sulod sa tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa mamusog. Mulahan ka sa tanan mga babae, mulahan ang bata ni imong inanak. Ano ka, idoongan ka na akong ingan sa akong Ginoo, kay pagkatungog ko ngayon sa iyong pagkamusta, ni ulpot sa kalipay ang bata sa na akong isabak. Mulahan ka, ngamito, na matuman ngayon ang mensahe sa Ginoo kanimo. Kunyari ingon si Maria, nagdahil ang akong kasing-kasing sa Ginoo, kung nagmalipayon ang akong kalat tungod sa Diyos na akong manluluwas. Tungod kay inugdom siya kanako, kaya ubos ka sulugon. Usukad karon, ang tanang tao marawag ka akong bulanan tungod sa mga dakong butang na gihimo kanako sa gamhanang Diyos. Bulanan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kanuon sa tanan na may kahadlo kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Ibakyaw niya ang iyang bugtod nga gamuhanan ug ipakibulaan ang mga tawo nga mapaibsanon uban sa tanan nilang laraw. Ug ipakibulaan ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Ibukan niya ang mga hari nga gamuhanan gikan sa ilang mga trono ug ituboy ang mga mapaubsanon. Ibusog niya sa mga maayong butang ang mga gibutong. Kung iyang ipapahawa na walay dala ang mga dato. Ituman niya ang iyang isaan sa mga atong mga katigulangan. Bitabang sa kang Israel na iyang sulubuon. Kung nailundom siya, pagpagkita kanuoy kang Abraham o sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kaangturan. Ipuyo si Maria kung mga tulog ang bulan upang kang Isabel o kunya ipauli sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.